Gihatag na kaganihang buntag ang brand new car isip gante sa bagong sugbuan ng doktor nga mitap sa board examination. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gipangunayan sa chairman ug presidente sa University of Cebu ang pag-turnover sa bag-ong auto kang Dr. Mark Januel Duavis. Si Duavis ang nakakuha sa ikanapu nga ranggo sa Physician Licensure Examination karong bag-o. Gikuyugan ang bag-ong doktor sa iyang mga ginikanan ug manghod sa pagdawat niini. Mato di Duavis, naningkamot gyud siya sa med school labi na nga nakakuha siya og scholarship gikan sa DOH. Dr. Mark graduated cum laude and class valedictorian. Any dean would always dream of having your class valedictorian cup spot in the licensure exam. Aminado hinon si Duavis nga dili pa siya kabalo mo drive. Ang nadawat nga auto gamiton nga family car labi na kuno nga ang bugtong sakyanan nila didto sa Buena Vista, Bohol magsigi nagkaguba ug gikinahanglang ipaayo. Ever since when first year kanang nag-inform na gyud ni siya nga whoever tops the board exam will get a car from me. Siguro wala na lang po na ako na siya gyud gihimo nga motivation. Ang ako just siguro motivation is in me is ganahan ko mo succeed sa kung sa man gani nga naanak ko. And siguro if matagaan og car ni attorney go, that would be a bonus. Dream man gyud na niya nga mahimo siya ang usa ka doktor. Bisag nakatrabaho siya sa DOH og 6 years pero day opportunity nga nagtagaan siya scholarship sa DOH. So iya yung gi-grab. Dati siya namong lipaya sa isip usa ka mama. Kuan joy laing kuan hilak na gyud sa kalipay sir no pasalamat. Gihangop ni Attorney Go ang plano ni Duavis nga moserbisyo isip doctor to the barrio. Mitanyag siya sa bag-ong doktor kung magplano kini nga mo practice sa ilang ospital o baka mutudlo sa ilang universidad. Very few breed of people who will serve the poor. Mo practice sa hospital. Of course. But he's going to the barrio. But if we will bring in poor patient, I will help also. Atul sa kalihukan kaganiha, gipahalipayan sab sa kadaguan sa universidad ang tanang bag-ong doktor sa maong eskwelahan. Sa 62 ka mga bag-ong doktor ang ilang na-produce sa ikatulong nga batch sa ilang School of Medicine. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.